Naalang ko'y tubagon nga usa ka issue nga na-post sa isa ka gitawag og grupo gikan sa kining argumento between TLM and Novus Ordo Defenders. Unya ang nindot kay sikat kay ko didto tungod kay iyahapang gi-post ang atuang tawag anang video kung wala ko masayop atong 2019 nato nga symposium dito sa Rizal Park. Unya pagkahuman ang nahitabo is naa siya caption sa short nga video ako nang ipakita sa inyo unya. Nga ingon pa niya baka kun man di ay ni si RG Seno nalupigan si Parba sa chap-chap style daghan baya siyag nailad ani iyang gibasa na siya ray ga-print awar rabang digunitan og libro ba nang naa siya ray ga-print ana kay di na mao ang naa sa original. So kini nga klase nga tawag anang pag-post makita nato nga atong higala actually ang iyang profile name is confraternity version niya. Pagkahuman ang problema kay ang iyang argumento dili pud confraternity ngano man tungod kay siguro basigwa pud ni kahupot sa libro nga ato ang gibasa, pero sa dili pa ko tawag anang mopadayon atoon nang tan-awon ang libro or tawag ini kato ako ang gibasa kung namakak ba ko ato at the same time og libro ba to ang ako ang gibasa. So tanawa sa ninyo ang video. Anna Katarina Emmerich, I saw again the new and odd-looking church which they were trying to build. There was nothing holy about it. People were kneeling bread in the creek below, but it would not rise nor did they receive the body of our Lord, but only bread. Those who were in error, through no fault of their own and piously ardently longed for the body of Jesus, were spiritually consoled, but not by their communion. Then my guide said, then Jesus said, this is Babel. Usa man ang Babel. Okay. Ayaw sa lagi. Pasahon ako. Ha? Pasahon ako. This is Babel. Usa man ang Babel. Kanang lugar nga daghang mga pinulungan or misa nga daghang pinulungan. But this is Babel, the mass of many languages. So, iyan na sa Diyos na. Ay, napakatuliko. So sa nakita ninyo sa video na ako'y gibasa nga tawag anang libro niya. Pagkahuman sumala pa sa ato ang higala nga nagpailang Novus Ordo Defender. Ngun pa niya nga naghimo-himo daw kuno ko og kuan, naghimo-himo daw kuno ko og libro nga ako rega print niya. Tungod daw ni ini daghan daw og nailad unya namakak daw kuno ko kay ako daw kuno gichap-chap. So ang giingon niya nga libro nga ako ang nagprint kining libro nga The Catholic Prophecy. Kini siya. Anya ang author ani kay si Yves Dupont. Anya pagkahuman gipagawas ni siya sa 10 books, di ba? 10 books. Okay. So makita nato actually kining 10 books manggod usa ni ka publishing company nga naga-publish og mga traditional books mga for example kining Biblia mo 10 books ba niya ko ang kuan Aloreto day ni. Biblia nga duay rhymes version or duay rims version nagpublish ana ang 10 books nya napa kating kining kuan kining the sources of the Catholic dogma or tawag ining kining Dinsinger. So nagapublish sila ana unya imposible man pud no og si RG Seno na member aning 10 books publication wala dili man ko member sa 10 books publication nya sa samang pagkaagi kay dili man ko member sa 10 books publication dili pud ko kuan wala pud ko nagtawag anang nagbutang-butang sa tawag ining ako ang gibasa kay lisod man kaayo no nga naa ko sa atubangan sa mga tao nya pagkahuman nagbutang-butang ko sa ako ang gibasa unya pagkahuman wa tagabalo nga naay nagbit-bit pud ng libruha sa akong atubangan posible pa nga mabaliktad ko o naapod inyong mga depensor adtong panahon na nga nagbit-bit pud og ilahang mga libro. Pero ang question, anong karon naman mo niingon
nga fake ang libro nga ako ang gigunitan. So balikon nako, wala ko nagbasa og libro ni Anna Katarina Emmerich. Kung dili ang ako ang gibasa ang Catholic prophecy nga diin gi-quote ni Yves Dupont ang statement ni Blessed Anna Katarina Emmerich. Mo niya to ang tawag ining basahon. Makita man ninyo na sa inyo ang mga screen. Nag-ingon din Anna Katarina Emmerich, 19th century. I saw again the new and odd-looking church, which they were trying to build. There was nothing holy about it. People were kneading bread in the crypt below, but it would not rise, nor did they receive the body of our Lord, but only bread. Those who were in error through no fault of their own, and who piously and ardently longed for the body of Jesus, were spiritually consoled, but not by their communion. Then my guide said, Jesus said, "This is Babel," close and open bracket, "the mass in many languages." This prophecy was made circa 1820 by Anna Katarina Emmerich, a stigmatized Augustinian nun, and is recorded in the life of Anna Katarina Emmerich by Reverend Father Karl Schumacher, CSSR, tama ba kung pronunciation? First published in English in 1870 and reprinted in 1968 by Maria Regina Guild, Los Angeles, California. So, kini nga tawag anang libro, imposible po si Yves Dupont nakig-communicate ang Seno aron magbutang-butang og isinulat sa giingon ni Blessed Anna Katarina Emmerich. Onya, dinhi pod kining tawag anang libro ambot og naapod bukaha ni si saba ni babae ba ni or lalaki ba ni si Confraternity version. Naapod ba kahapon siya aning tawag anang libro Libro magini akong gigunitan ang kanan na sa inyong tawag anang screen. So, ang nahitabo imbis iya kong gipasanginlan nga namakak ko, nahulog na noon nga nagbutang-butang siya. Nanuman kay nagpunting siya libro nga dili maoy libro nga ako ang gibasa. Onya, klaro man ang ako ang gibasa di Catholic prophecy. Onya, pagkahuman din sa Catholic prophecy, klaro man kaayo nga gisgutan ang the mass of many languages. Ang gisulti ni Ginoong Jesucristo nga, this is Babel. Onya, pagkahuman maupod ang giingon sa Biblia, paging Babel, tuluhono na sa Diyos. So, mauna nga, kung maingon siya nga ako ang gichap-chap, ay i-present niya ang the Catholic prophecy o gichap-chap babagid na ako ang tawag ng pagbasa. Onya, gamhanan kay kuno apil na ko karon sa Tan Books publication kay ako ron ga-print. So karon ang nahitabuan ni siya nagbutang-butang. Nya sumala sa Biblia, usab yan as napulok sugo nga bawal magbutang-butang. Nya ingon pa na sa Kristo San Mateo 5:22, ang mga tigbutang-butang dili makasulod sa langit. Mo na nga kadugayan ninyong depensa, kadugayan ninyong panalipod sa inyong sayop nga baruganan, kamo ra puy tawag anang naigo. So again, wala ako nagprint og the Catholic prophecy, wala ako'y gahom nga mo printa og the Catholic prophecy. Ang naigahom nga mo printa lang ani is kadtong tawag ining Tan Books publication nga known nga nagaprinta og mga traditional books sa simbahang tawag ining Katolika. So dili member sa Sir RJ Seno dito. Igo lang ko nagtawag ini nagkutlo sa maong gitawag og libro. Nga unsa man, balik ko na to Balik ko na to din Anna Katarina Emmerich, 19th century. I saw again the new and odd-looking church which they were trying to build. There was nothing holy about it. People were kneading bread in crypt below, but it would not rise, nor did they receive the body of our Lord, but only bread. So, inbot pasabot ani din na imisa ba nga ang mga tao ni kaon atong tinapay nga nagpabiling tinapay wa nagkambyo sa lawas dugo ni Ginoong Jesucristo. Yeah, those who were in error through no fault, ingon din of their own, through no fault of their own, and who piously and ardently longed for the body of Jesus were spiritually consoled, but not by their communion. Then my guide said, or then Jesus said, "This is Babel, the mass in many languages." O niya, sa may akong giputol. Wala akong gingon nga.
magbutang-butang gani ka kanang naa kay kaugalingong nimong ebidensya nya imo ra pong ebidensya kato na pong gipost sa Facebook alkansi gyapon ka unlike sa ko ang anak ko gibit-bit nga libro na ako gipakita nga libro mo na mga higalag mga igsuon before mo magbutang-butang siguro sa ninyo nga naa mo anang libro ha nga ako ang tawag anang gigunitan kay para dili mahitabo ba nga mamahimo kang sana ba mamahimo kang kaya bitawng nitira ni atake sa butang nga tawag anang kanang wala kay atakihon kini na-publish ni ang first publication ani tanawon na to ha first publication ani is ni adtong 1970 second publication niya is 1973 nya o pa mo ko natao ani nyo so paghimo na ko ani o pa mo ko natao ani aning higayuna so muna magbutang-butang sunod ha magtuon sa kay para dili ka patagka og post dili ka patagka og tira nga wala kay tawag anang baseless kumbaga so next video pohon ato anang itakil na pohon alang sa mga dugang videos and informations just click like subscribe then click the notification bell for more updates.